Hey, what's up mga kasiaw? It's me again, your probinsyanong siaw. O karon mga kasiaw, akong content karon ang pagpaila sa ako ang mga binuhing kabayo. Actually mga kasiaw, duha ni kabuok ning kabayo namo nga naa dire sa mua. Muni amo ang sakyan o na ay magsanggi og mais, maga lugit, kargahan og kamuting kahoy. Duha ni sila kabuk mga kasiaw. Ang ngalan aning mga kabayo mga kasiaw, si Sindong og si Pablo. Ang magulang si Sindong, ang manghod si Pablo. O gantoon sa dako mga kasiaw. Akong ipila-ila kaninyo. Tora dito mga kasiaw, itong kabayo ibalhin. Muna siya mga kasiaw, ang kinamagulangan nga kabayo, si Sindong. O, laki ni siya mga kasiaw, laki. Muna kargahan na mo og magasanggi og mais, magalugit og lube, magahakot og magakali og kamuting kahoy. Mukarga ni mga kasiaw og tagurha ka sako. Iluntod ba mga kasiaw ba? Iluntod. Bali ikatulo ka, duha ka sako sa pulard. Pusga ni mga kasiaw. Dugay na kayo ni siyang kabayo ang mga kasiaw. Ano ni? Karaan na po ni siya nga kabayo mga kasiaw. Ang iyang pangalan mga kasiaw si Sindong. Puti-puti siya mga kasiaw. Ang iyang manghod mga kasiaw si Pablo. Pula punto siya mga kasiaw. Pula siya og kolor. Og adtuon ako mga kasiaw, akong ipaila-ila po ninyo ang manghod ani nga si Pablo. Muni mga kasiaw, muni akong mga kamuting kahoy mga kasiaw. Og muni siya ay ibto na mga kasiaw. Ang mga kabayo na ani mga kasiaw mo'y sakyan. Og adtuon ako dito si Pablo mga kasiaw. Layo pa to. Haring pikas. Kalubinan yukot. Ari ko mag-agihari mga kasiaw. Kaya kung mga kamuting kahoy mga kasiaw. Naidagko, naigagmay. Daulos ni mga kasiaw. Muni kinabuhing probinsya mga kasiaw. Mga kamuti ray amo ang panginabuhian diri mga kasiaw. Kamuting kahoy, kamuting balagon, magpugas og mais. Iahak na noon niya. Terting daghanan nung kayong madyong aning mga kasiaw. Napot ning madyong mga kasiaw. Doon sa ako mga kasiaw kay hari agion mga kasiaw tong isa ka kabayo. Asa kay aning kuana ni. Pwede naman din ni mga kasiaw ni ibton mga kasiaw kay taasa kay mga kasiaw no. Tagko Pwede na ni baligya mga kasiaw. Ibton Sura kay ane. Og dala ko mga kasiaw. Kasubay na ko ang dalan mga kasiaw Kay di ahari mga kasiaw giho. Pukot hari ni Papa. Asa ka ni dapit. Ni harap kong tuyok-tuyok hari mga kasiaw. Asa ni di arah. Sus. Di ay ni. Tuyok po ani. Muni siya mga kasiaw. Mga kasiaw. Muni si Pablo. Muni siya mga kasiaw. Manghod ni Sindong. Nagyukot si Pablo mga kasiaw. Actually mga kasiaw, tagaan mo na kong tips about sa kabayo mga kasiaw. Kaning kabayo mga kasiaw, dili ni pariha og kandeng, baboy, baka, karabaw, bintahan ng karabaw. Kaning mga kabayo mga kasiaw, bisan pag-unsa kainit mga kasiaw, pwede rin nimo ni siyang dili ipasilong. Bisan pagbanggal kay ni siya ginit. Basta kay paimnon nimo og tubig anang pagka alas 6 na sa gabi ana, dini payagbaka mga kasiaw kandeng og dili nimo mapasilong. Mugahi gina mga kasiaw. Og dis ani mo nagiuptan. Pero kaning mga kabayo, lahi ni siya.
Kay agwantador kay ni siya mga kasiyaw, dili po ni pareha mga kasiyaw og ginhawa sa ubang mga hayupan. Pwede niya siya nimo dili nimo pasilungon. Pero imuha po naman pong pasilungon, okay ra man po gihapon. Oh. Pero medyo nakay ipangbuhat, okay ra, pwede na to mga baka rin pasilong. Pero dili po naman nimo everyday pong ibulad og init. Musukol man ni sila mga kasiyaw init jud. Oh, muna sila mga kabayo namo diri sa amuha mga kasiyaw. Kami ray gabaton og kabayo dinhi mga kasiyaw sa amo ang barangay mga kasiyaw. Oh, kami ray baton og kabayo. Dagan kayong mga silingan ray mga kasiyaw nga ulam sa amuang mga kabayo kanang magalugit pud sa ilaha, magasanggi pug may sa ilaha, labig malayo na kayo, dili dapat karsada, dili masudong motor, kabayo na imotirada ng mga kasiyaw. Ug kaning kabayo ang mga kasiyaw di ko ka limot ani mga kasiyaw gyud kay pagsakay na ko ani sa una mga kasiyaw nga di pa ko kaya hibalo mga kasiyaw, matahing tindog bitaw mga kasiyaw. Gadalus-us gi ko ra sampot mga kasiyaw, may gani kay wala ko tumbe pero ako ang kigol mga kasiyaw pati sa kita mga kasiyaw. Murag na bunso mga kasiyaw ng bato. Pag tindog ko na ako mga kasiyaw, action ko hiwid mga kasiyaw kay pati sa kita. Yung tindog man, yung bihihi man, tindog, dalus-us lagi mga kasiyaw. Ug karon mga kasiyaw, kaning kabayo lahi ra gyud sa ubang mananap. Oh. Kani sila mga kasiyaw, kaning naapoy panahon mga kasiyaw nga makabuhi mga kasiyaw. Ug ider asa nila ang makabuhi mga kasiyaw, panlitan kani. Si Pablo makabuhi, muadto ni Sindong magabulong ni. Adto ni layugo niya si Sindong. Iyang sipa-sipaon. Ug si Sindong puy makabuhi, bulungon po niya ning kani si Pablo. Iya po ning sipa-sipaon manag-away ni sila hantod makabuhi silang tanan. Inani ning kabayo mga kasiyaw. Pero baka makabuhi nimo mga kasiyaw, subay ra ng mga kamaisan ug unsay makaon ana mga kasagingan. Hut do na, pero kaning kabayo lahi ni og boy makabuhi magabulong ni siya og kabayo labi na kay silang duha dire gawas lang siya ra usara. Muinani ning mga kabayo mga kasiyaw munang kinahanglan ligo ni mong pise dagko sige kang check up. Pero kaning kabayo mga kasiyaw dili ni mawala mga kasiyaw kay mo kuan ni sila muuli ra man gini ihukot nimo dito sa layo makabuhi muuli ginig balay. Pero imong baka og ihukot sa bikas barangay, di gina mahiuli mga kasiyaw. Pero kabayo makabuhi mga kasiyaw, muuli gina. Muuli gina gawas sa pudog dito pud sa Sikihor. Imong ihukot, muuli og Maria dili pod. Pero silingan ra mga barangay nga nakaadto na pud siya ug adto nimo ihukot dito kay dahang makaon. Pagka buhi ana makaputol siyang PC, muuli ginagbalay. Di pa muli ning tao og balay, pero kaning kabayo muli gini siya. Mura bag salapati mga kasiyaw ba nga muli pod. Dinhira ko kutob sa ako ang content karon sa ako ang mga kabayo dire. Aron makahibalo po mo unsa puding mga kabayo di ay sila unsa nga klase nga hayop. Nga unsa poy naa nila nga wala sa uban pong hayop. O daghan kayong salamat sa nagsuporta aning ako ang channel. It's me again, Probinsianong Siaw. O sa wala pa nakasubscribe sa akong channel, palihog kong subscribe mga kasiaw. Hit the notification bell para updated mo sa sunod nga mga videos. Daghan kayong salamat. Maayong hapon kaninyong tanan.